Ato ng Cyro, ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sarah. Gikakurat sa mga magtutungha ug mga magtutudlo sa Bulwa Central School sa Cagayan de Oro City yang dunay alimpulos o dust devil nga miigo sa mong tulunghaan. Hinoon, swerteng walay na danyos o naangol sa mong hitabo. Aniya ang akong report. Kalit nga mitunga sa open grounds sa Bulwa Central School ang daw dakong alimpulos o dust devil nga gikakurat sa mga magtutungha o mga magtutudlo sa mong eskwelahan. Gani kita pa sa kuhang video sa gwardya sa mong eskwelahan ang kadako sa mong alimpulos. Nang lupad pa ang mga dahon tungod sa kakusog sa hangin, apan taod-taod hinay-hinay na sab nga nawala ang maong alimpulos. Sumala ni school principal Dr. Pedrita Jordan nga pasado las 11 sa buntag miigo ang maong alimpulos ug paspas kaayo ang pagkawala niini nga midagan ra sa kapin minuto. Consider man nato nga sa pipila na kaadlaw nga walay ulan, normally kay dili man cemented, ano man siya yuta. Moabog siya, sir. So kana ra gyud ang nahitabo. Gani human ang hitabo. Gilayon sab nila gisuta ang kahimtang sa mga school buildings ug nakita nga wala kini danyos nga naangkon. All is safe. Tungod manggod kay ana nga oras, ang mga bata tanan naa sila sulod sa classroom. Sumala sa pag-asa nga usa ka dust devil o alimpulos ang miigo sa Bulwa Central School. Sagad kini masinati sa mga lugar nga adunay na sinati nga tumang kainit ug uga ang kayutaan. Rason nga init sab ang hangin sa palibot niini. Na ay surface heating o moinit pod ang hangin nga duol sa kayutaan, then musaka, then if naay hangin nga mo palit labay diha nga area, mo'y hinungdan sa iyang pagtuyok or pag-spin sa column of air. Sa iyang pagtuyok, posible madala niya ang dust, abog, sand, or mga light debris. Busa adunay tambag ang pag-asa ngadto sa publiko nga makakita o anaa dool sa mga susamang hitabo. Kasagaran short-lived lang na hinoon siya, pero para sa atong safety, mas maayo mo palayo ta sa area o mo adto ta sa safer area like balay or building. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.